Madong adlaw ni jung tanan. Welcome back sa maang channel ay Lexi Vlog. Daday mi dari sa likod, giubanan kong nanay dari sa likod kay mga mig uhot kay butang na hoda tong tanam o jang sibuyas. Yes nanay da. Nay hi nay. Ngipon hai, di ami dari. Ngipon. Tag dili magway ngipon kay na ng mga tiguwang na. Puhol makangipon na kanay. Na naman ngipon. Ngipon lagi. Ada day jay daghan. Dugar po anam ko kan hidaan ni lagi kay mahadlak ko rin ng sahas, danay has. Ada day daghan. Na, Pagtarin man eh. ubanan kong nanay kay ha naman tong naduha dadto kakuan, patanawon ra mo na anjang hapon guys ug magtanom na ko. Ah. Kung pagsunod kay Tas lik si andad to, nagpasusulabig pamili. Pagsaka na sa taas, namilis mga nilabhan na mo. Mga sa kudari ang daghan nanay. Ako ra nay. magpapugahon kay katmuwak. Nambi daghan daani. Ang isid sa sako. Sa kanimo do papalabi kay bugat. Di man kajubugat. Ala namiun. Ag sa ilawom kay lata na. Lat na lata. Pwede man ihalo nay. Wala di ko na to. Di na rami nang alis bunay. Kabaho ka nay? Wa man. Sa makako pagkataran ni. Ha? Makako pagkataran ni kuan. Kahakop og ita? Manure. Laghan na. Mani pangwaan daan ni nay no. Sako. Isa ko kay sunod adlaw. Ato na patong padyo nung itong mga buwak na no. Kita stire. Makatambok mo dyan nga ni nay no. Garden. Nagali isahay na mga batid na no. Sa ilalim. Ang inita na nay. Lakaw na nay kaw. Kahoy. Ako na tiwas nay. Sakto kasi nila sa garden. Diyan hapon day guys. Magtanam na kus sibuyas nga napalit gapon. Pangaho ka di mabudi ng ukro. Butangan lang eh. Itambok ng lupa. Kamay okra di ay nay. Kasi pala big at nay. Pumok raman kamrason. Alalagi tayo yung samtuning sikil. Ay, ikaw na lupa di hangin. Tambok na sigang tanam dani. Punon ni na punon. Dara guys, nakakuha na ko isa, nakasud ako isa kasako. Dida tari ang gipundok, ang gitapok dakan. Mana ang giingan guys nga dagami. Kuan ba guys kanang uhot may ngandar sa amo ah. Kanang kinuanan nga humay, nga nalata na mo ni ibutang sa garden. Salamat day kong nanay kay japok kong gitabangan. Ang gitapok daan guys. Karong editsyon na ra magsud sa sako. Salamat guys sa inyong pagtanaw sa among ang vlog. Daghan kayong salamat ninyo. Ginoo na magbaw sa inyong ka maadyo dari namo. Salamat ninyong tanan. Labi na ng mga maluluyong kasing-kasing. Tangiran ninyo dyan guys kay magtanam nanay. Tabang kong nanay kay madyo ng kuantagan saan. Pero gapos ka itong nagpalit kong sibuyas. Itudluan man po ko. Ang tuuragang singot. Tuuragang singot. Lamig ko nung magtanong ang hapon guys. Kaya ano ko nung bugnaw, mabugnawan. Kay padong man mo gabi. Sana all mabugnawan. At tangiran dyan siya guys. Nagmagtanong na miss nanay. Yung hapon. Huli ka! Huli ka. Nang siya na. Uy, ara ka very good silik siyan. Ay, gikan ko nagbugwa dito sa garden diyan nagmili diya siyang mga nilabhan. Pero susulabian dyan na ganiha kay mga sanggalat nga mga basa pa. Oh. Lapit tayo sa Ipang apil pagpili to ang gibalik og sagbay dadto. Pero very good jud ka na sakpan dyan ang naingana siya. Bahala ra mag Ang imong giprank ka. Imong gitudog pamili mo na sila namili na. Nga mulayas ta kay nga na pagpili. Dog ilang mga duwa skilid, ila pang ipang half size skilid. Kasuot mo ko ng tribal sa una. Kumaon naman di ka mamili ubi. Niyaran na jud mo bi. be? Niyaran mo nimo? Nga na jud bi ha, tabangan jud mo sa mama. Pero og
Magpilo ka be, di apil ang mga basyaha. Kaya ron di po ta mag-utro be. Kaya ron trabaho po tag marijo. Sa, kuya pinilaan. Sag di naman itong pinilaan. Kaya ron kamaupod. Nga naman dahil sambit-sambit ka man kanako. Itaw, nasurayan tayo sa. Tao, ang uyab. Dato ma-mysterious garden, nagkamulo. Pagsaka na ho, li kus bintana, gasa silang duha. Dari di ay, nagpilo. Paghikam pa na sa mga sanggalat kay basya pa man, hang nabalik. Kana rin diyang ipasusulabi. Katiri. Apila pagkahabi. Pilo, kamami po, apila. Katiri. Ikaw, nasurayan. Ikaw Tao. siyan, o ikaw ulit. Ikaw dayla, tabangig pilo dayla. Hindi naman kamao nga. Very good ka, Bino. Kaya rong di mag-work si Mamas Ladyo. Asa man, Anaras Garden. Ha? Thank you, baby. Anira mo alyan na ha, di mo na okay na nagpanday. Makamami pura minima. Yatag ni mo. Wala na yung kung nagsuot-suot ang lima. Sige na, kay madto na kumuha na kong kanbi, kay magtanom ko unjang hapog sibuyas ha. Mige. Thank you, bisag pagtabang ni mama. Tara guys, magtanom na mi guys. Di pa nga nuguhot. Meron ko kanita na. Hawa, Bik. Ato ka babaw, bikaw. Ato ka sa ibabaw. Wala man ang panggingiari tayo. Butan ako sa kamera, ma. Nakita mi wa. Nakita, ma. Bubuan na ni ubas buntag nay. Di na nabutang nga ni. Hindi na. Ano na? Duha-duha arday na atbang-atbang. Bye-bye, tip. Ipang ni mo be? At isa nay, nginayan pa nay, balag ako ra. Nga na apod. Di pa ni bubuan ron, ugma na. Pao, manang puntang bubuhi. Uy, ginoo pa. Ako na magtiwas nay. Ay, buwan, lagi mong balik kawang. Kaya nakakita naman ko. Law mo nay. Nga na, Ora apod. tusok. Tusok na nga na na. Kakamu, tudlo ray nga na. Tudlo ray nga na. Tusok na. Nga na, ah. Kaya naman din eh. Tama ko ni kinaguhot. Nagbubo niya, mukhang magduga sa unan ni. Dara na pa sulod adlaw. Nagturo makatiri. So nga man mi. Salamat nay. Katudlo kong nanay. Salamat ka din nay. Ano na na? Anong orasyonin na yung sibudas ang dala mo? Dali ang mabuhi. Orasyon. Nga na, kunti ah. Gana na. Anak, ano ba ha? Hani may may iba ni mong giingan nay nga di pwede. Na, wala dalid. Nadi ang utbong. Na ano naman ko na siya. Ah, gipakapi na. Pakapi na nay. Kuan na kata nang kuan. Kari mo ano rin mo ho pa dalid. Kay ko di dalid. Mali na ko dari kay ako na. Para matong gunting. Para gunting, daraday. Ada na. Nahuman nag-isa guys. Tabangan kong nanay. Ara pokos isa magbutang og uhot.
lami lagi imong garden ay. Tabang ko. Tabangan kong nanay. Tabang ko. Kalapok ka. Ngamte ay. Ikaw, tabangan kong nanay dari kinaunahan adto na po ko dadto. Unsa man na imong gipanguha di ay? Ah, tangtangan man ko na ning nga ni. Nang nay mga Kaning nay mga ikog. Ni sikil. Aguntingan ko na ingis nanay. Pila man ka lusot ibutang. Pwede ko na nasipakan. Pero Karong makatipid kag binhi. magdaghan. Pila kilo na ni ay pagkulit nimo. 80 kilo, jagi pabayad ani 2 ka kilo man eh. Ado na man ilabog nang kay baado na man isus matabangan. Maado na man dito ni sahog-sahog kat mga suwa. Dari bang mga ingani guys, gamit pa man ingani. Eh mas nanay nga din naman kuno kuha ag-o nga ni. Awa, masayo na kay idam nang gusto ko sa una. Gusto bitaw ko lang na. Nga ni sipakan kuno ni nga ni. Nga ni Sian! sipakan kuno ni. Ikaw magbantay din ng garden ni Mama ha kay dag pang ana mo nang dalig panakot sa silingan. Maabtan mang kuguan. Bantay ra ka magluli ay. Kao na Brian. Nang labaw man ng bra, pasensya na guys, gintan ko. Ayaw. Hilab Pasensya na. Ako ano ni bi. Gintan ko kaadyo. Wala mamatay panakot pa na natin. Utang ta. Sa ning gubing-gubingon. Taprami. Dan tanong Dahil nas Brian taprami. Wala na kay Para katata. Kumbate! kay mauta pa man. Adyo ba sus? Adyo ba si kining mga ingani lang. Maorga sa hanjo nimo. Oh, lagi habit ang isaw. Kumani kay maadyo na laman iliksi awan iliksi kay maanod ng kamera ni siya. Paso dyan ng kamera. Ani sipakan man eh. Mas nanay may nagtudlo na ako. Kari-kari tudlo na. Pila yung mga puhunan na nila. 140. 140 ra may tanan. Ano lang ito sana? Pagkapinan man po dang. Kuha naman nila nga. Lutay. Ayun dyan. Ibutang sakuan guys. Inilaw. Tulo man eh. Nga na ni. Nakuhaan ko nun ni may muraga. Tulok-tulok. Guntingan ko nun eh. Ang tuk. Arong mabuhi ko nun dang. Putlag maridyo. Musunod tas katagawangan. Nga mawana ka rin. Asa na? Akuhaan na gining na murag na tek-tek. Kaya arong mabuhi din ko no. Napay tek-tek dia. Ano may imong tanong po datos imorit? Kuan lagi kamati sa hubugod ko diha. Na daghan may tek-tek. Kani mo. Kani. Kuhaan ko nun eh. Karon sikil. Kanang ning sikil nga murag isik siya mo. Magtanam na ko guys. Kaya di na ihang na. Bahin-bahin. Dari ko. Gimulbulan na lagi na. Yung magbawa na ni. Kani wa pare. Wapa na. Ako sa videography ron. aray. Salamat Kay, guys. tudluan eh. Okay. Bata pa na bisu. Liksi, subay-subay na liksi matumba ka ni ka maimpas din ang mga tinanong. Ginuoin taon de. Kakagan man ko nun eh. Asa Sila nga naman. di man ko sundang. Wa magisundang ka nanay. Kukukukugun day po daan. Nagtuluhon. Haratos nanay. Azo pud pasulabay idang kay basig di na makaginhawag ilang mga kaugatan. Banok. Liksi arang luha kasi ni si Liksian. Hara day jud. Mura man nagdako. Kasi dagto. Aw, ikaw ay nasayo na kay ikaw ay nagbugwad. Tuluhon na raman. Aw, ikaw magsigo. Pila ilang ka espasyo. Ispas jud si mong kuno. Ikaw rin nasayo rin adang ug gusto ni kasi mas madyo na na. Bansa dagan say mas madyo. At tuluhon na raman. Galing magmahay na anjang mauwahin na. Di. Kaya na. Bansik raman. Aw bansik. Maura man datos pikas ka. Ang Kuana. problema na rin mata ni mong madang guwan na rin gipanakot ng silingan dang. Nudo. Gadid ko. Panglarot na. Ato ni silkan sa. Tabang-tabang tiri karo makapanakot pa kada na. Sige ra mo kuno kay maanad. Di kay mo sipak na si Zadang. Sipak. Tag-jis magsipak. Imo na pangitan mas pikas. Nga naman gabi. Bi, idono sa nabila. Tabay yung mabi, asistani imong mabi. Ikaw tigduno. Labi. Sibaghian kay matamakan na sa kanhayan. Arson na sa kanhayan. Dire, ang pingag bilahan. Dito ra pug bilaak diha. Kuan ako nagpakigon na. Apo malagi ra gloves dang. Ulit tutang marjo. Di ba nabandok ra man siguro ndang ug nga na si Zay nga na nakabandok ka. Ayan na. Wow, lagi. Hani ba tuddo dang inahan? Duha-duhar man ija. Ay nga na, sige pwede ra na. Uy, di ra ni Subajar ra nga laman mo ako. kalagjo ah. Subajar ra laman ako ipakita ra na tagna na yan og kapasar na ba ni imong tinom.
Hello guys, naman na dyan ko pananom sa sibuyas. Ano sa nang kabing naghagot ka naman? Pilikod eh. Asa ka dug likod. Nakauna o mamit kami. Salamat guys, sinipatan na sa mong vlog. Thank you for watching. Thank you for watching. Salamat. Bye-bye. At ang imong Bye-bye. vlog ug man adlaw guys. God bless na diyong tanan. Bye-bye.